May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa ambisyon ni Santiago ug ni Juan nga makalingkod sa tapad ni Kristo sa langit. Mga igsuon, dapat lang naatay ambisyon. Kay ang tawo nga walay ambisyon, mura nagbangka nga walay timon, so walay direksyon. I would like to address this alang sa mga estudyante, mga graduates, and young and working professionals nga gikan sa kapobrihon sa una. Ang akong pangutana, nganong gusto kang maprofessional? Nindot unta kun sincere and true ang atong intensyon. Akong iisa gikan sa kapobrihon ang akong pamilya, nothing more, nothing less. Well and good. Pero kun nasuko ka sa imong kapobrihon ug imo nang gikaulaw, ni ay upat nga posibleng mahitabo. Number 1, imong ikaulaw, imong itsura. Maunang, dapat na ako aning sakyanana, na ako aning cellphone, ing ani akong sinuutan, kay dili na ko pobre tanawon. Ikaduha, na itendensing mo balos. Example, magpulis ko, kay bantay lang ng mga nagpakaubos nako, kay pobre mi. Kahadlok ba? Ikatulo, na itendensi nga mangurakot, kay gikaulaw, ug nasuko man sa kapobrihon, dapat dato ko, mangurakot ko. Ug ikaupat, kuyaw kun mamanager, mahimong boss, istrikto sa mga naas ubos, takalag pangasaba. Mga igsuon, atong tanawon, hinaot pa unta, wala ta nabilong anang upat. Kung nalimot mo, balikan ning video, ug pamalandungi pag-ayo, kining upat nga posibleng mahitabo kung nasuko ta ug gikaulaw nato ang atong kapobrihon, maapektuhan ang atong ambisyon. God bless.